Nagpangutan ang kalibutan noon sa kalit nga pagpanaw sa gihulagway nga NBA's all-time great, the Black Mamba, Kobe Bryant. Lagip na iya mga fans din sa Sugbo. Ano ang report? Ang journalist nga si Calvin Cordova, kinsa usaw-usab ka sports writer, ang usa sa napiktuhan sa daotang balita. Dili man sila igunsa ni Kobe Bryant o gwapa usab siya makakita personal sa NBA legend. Apan dako kayo og impluwensya sa iyang kinabuhi o sa mga sugboanong basketball fanatics ang Black Mamba. Si Kobe Bryant, 41 anyos, namatay kauban ang iyang anak nga si Gianna, 13 anyos ug 7 ka mga uban pang sakay sa helicopter. Diha na crash kini sa Calabasas, California, haduol sa Los Angeles. Goal kita, it was very tragic, very untimely. Because kanang very visible pa man gid siya, even though retired na siya, he was still very visible, especially sa mga Lakers games. Kung they had fun, si Calvin na siguro ang usa kanila, kinsa nakahila kuno di ana sayran ang nahitabo siyang idolo sukad sa pagsugod niini sa basketball. Si Kobe, 18 anyos nga nahimong rookie ug player sulod sa duha ka dekada sa Los Angeles Lakers, diin 18 nini All-Star ug NBA champions. Na-eligible ang iyahang pagka-Black Mamba dihang nakasulod siya sa Hall of Fame. Nasuod siya sa mga Pinoy ug mibisita sa nasod niadtong tuig 2016. Meritero si Kobe Bryant niadtong 2016 apan nagpadayon sa pagpaambid sa iyang katakos, diin usa sa iyahang tambungan unta ang kalihukan sa wa pa siya madisgrasya. Kobe's legacy goes beyond basketball. Not just kanang basketball fan, even the ordinary people can learn something from Kobe. Because Kobe kanang, as you said, kanang life is too short. We have to keep moving and moving. Dapat if i-achieve, you have to do it now. Kauban si God Ferrerian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.